na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Gigunita niya ang akong kamot. Ug misandig siya sa akong abaka. Uy, murag nabasa ang akong abaka. Piolo? Oh, Yes. Piolo, nihilak ka. Kailan tanong tingali ko? Inundan nga nagluha ang ako mga mata. Naghilak ka. Ayaw palapi. Kadiyata, pahiran ako ang imong luha. Lisa? Oh. Lisa? Piolo. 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 Lisa, I'm sorry. Ayaw pangayog, sorry. Ikaw ang Ayaw na pagsulti. Risa. Ang aman ko ang imong kasing-kasing. Risa. Piolo. Piolo, Oh, nga no? restroom una ko ha. Oh, sige, sige. Restroom set ko. Sige, diya ka. Mag-abot na sa labi ha. Okay, okay. Murag nawasan ko. Nagikauban ako si Risa. Manamin una ko. Nahurot kita kong lipstick. Sorry, Sarah. Pero gipati ko ang tumang kalipay. Nga akong gikauban si Piolo. Imo naman siya gisalikway. So, ni ako, nga andam mo sao niya. Mahal ko si Piolo. Wangay. Di masabutan akong gibati. Nagkikaupan ako si Risa. Maura ba ka ni? Ingo sa nagkasinamtan na nga mong kasing-kasing. Bisan o uwan ako malitok sa akong dila nga I love you. Kalahin sa akong gibati. Ayay, turon. Wapang ulis may Piolo. Disam ka taon tong taon. Ay, dito kung top of the road. Sa istambayan nilang Risa. Wasan si Risa dito. Orbida. Ang sakay isang putang taos pa nakita ng bay Piolo Sara, no? Tawagan ako, eh. Asa na kanin sila, eh. Subscriber you are calling is busy at the moment. Ay, busy man. Di man makontak. Kuyog, tingnan ito siya sarada. Ida, ayaw lang pagharpar nga di na siya. Kanya, to Orbida, di kuyog git siguro to. Wa mang tubag. Salamat ha. Lamban ako magpasalamat mo. Muuna na kong kanaog ni mo.
Kadiyot lang. Kikunitan ni mo ang akong naong. Risa, Piolo. Thank you. naog na siya. Risa, naaramaday kang nagpangkan ako. Hello, Risa? Hello? Hello, Risa? O, ira kay Hello. kabuloy. Naara ko. Alfredalo. Lakaw di ka? Kanang may gipalit Ko yung mapipulo mo sa pagkabutsing sakyan. Nagkaabot mi sa mall. Iya kong gipasakay. Yek ko. Sige, Buloy ha. Alis ako. Sige, sige. Bye, Ah, Buloy. Bye. Bye, ano? Nagkuyog sila? Sa resulta siya pagkitang Sara. Kadawat ko ganti bay. Wow! Unsa man? First prize! First runner-up! Ganti. Unsa ka tiya? Tamparus. Yaks. Kawik sa di mo. Nagpataparos lang ka? Ganahan man siya. Come on. Di kita parusa. Dito na pizza. So sa coffee shop. Oh, MJ! Shocking una na. Purbida. Bayot yun ang iyong pag-ilani mo. Unsa? Tinuod na kay. Imagine ha. Sensayo na kang tamparos. Huwag yun siya managana. Ipasagdan ko lang bay. O niya, tapos, anong nangyari pare? Uman, og tamparus. Biyaan ko niya. Very good. Sa inong dan. Baka akong lagi ko nuko. Nga ako, dili mo angkon nga may relasyon kami ni Risa. Kanahan mo siya, pero gaba na niya. Ako bitaw, lakip ko. Di nga magkuha mo yung relasyon rin siya. Sos, di ba yung numutong kanaan? Di ta kapugos og dili siya muto. Onya. Siya man. Wa ka magul, kanawa si Sara ni mo. Dawat ko na lang kamotoran bay. Bina ko, dangop sa ka sa ilim no makahubog. Armog tangan kag balansi, blackout o ka. Brad di ang tingali bay. Resulta na ko nga sayo bang kong gibuhat nga dangob di tagino ha. Bino dayon, inom bino. Kana. Dili mo di makasulba ng bino. Correct! Kasamot sa problema. Kana! Sarah, wa ka pa natog. Sarah, nakigsulti ko nimo iha. Wa pa ko magtuka. Wa ko no kay kaon. Matod pang Lucy. Mukaon ako ganahin ko. Gunsa pang orasa, ha? Hapit na mag-alas 11 sa gabi eh. Mommy, pasagdi lang ko. Tuo di ay. Mamakasyon ta. Asa? Korea. Ikaw lang, Mi. Oh. Di lang ko. Ganang dili ka man. Mamakasyon kita, iha. Dili ka magsigi og huna-huna sa imong problema. Ikaw lang lagi, Mi. Ayaw lang ko. Pabilin ra ko. Sarah. Dili ko makatug. Wala kong nahuna-hunang among panag-upan ni Piolo sa sinihan. Sa among panaghawak. Ako gina-feel ang iyang kibati nga. Nga medyo kutas. Kutas ang iyang kininawa. Mugawas ko. Hapit ang alas 2 sa kadlaw na. Muadto ko sa rooftop. Bahog nga suka. Ug ang kinidlap na lang sa suka sa mga poste ang nidanak. Uy. Si
Piolo ka na. Nagtalikod. Nag-umbaw sa ubos. Di ka makatuog. Ingon sa nakikuha ko sa nga kong lawas. Oh, may pikulit sa kong baga. Piolo, Risa, wa ba ka na to? wa. Ikaw? Wasad. Kunahon na ako nimo. Piolo. Risa. Piolo. Risa. Piolo. Piolo, I love you. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!